ikalima ug alas nga pangutana ni Ejen guys. Unsay dapat nako buhaton para dili na nako siya madamguhan? Unsa man niya angay buhaton di ay? Dili na lang niya ingnon niya naibgan para dili siya makauyab. Ay, sakto sa bagaw no. This a portion brought you by Tuba Energy Drink. Sa Tuba Energy Drink di gyud ka magmahay. Basta kung mahubog ka, matulog ayaw pangitag away. And also this program brought you was by Balagon og Hagunoy Herbal Haplas. Sa Hagunoy Herbal Haplas mawala ang katul-katul. Mapulihan kay nag mga Okay, ato nang sugdan mga higala, kini ang akong kaagi. Kini ang akong kaagi. Dear Idol, DJ Kuya John. First of all, I would like to give my gratitude. Thank you for giving me a chance to write or voice out my story here in your TikTok live para ma-advisean ko sa imong mga viewers. Kini ang akong kaagi. Okay, kini itong programa guys. So, before I start, mayong hapon na sa tanan nimong mga viewers, Idol Jad. Actually, no boyfriend since birth ko, Kuya Jad. I am coming 20 years of this coming 2025. And I am first year college student here in Santa Catarina College, Quezon City. Dapat mo third year na tako karon na kaso self-fee manggud ko para makahuman og eskwela. Maningkamot sa kog trabaho kuya para pud makapadala sa akong mama. Ako manggod ang usa ka babayi nga mahatag ra nako ang panghinahanglanon sa akong mama ug sa akong mga igsuon. Okay, rajud nako. Love nako sila bisan minyo na ang uban. Og muhulam og kwarta dili na jud nako pabayron. Maong love kaayo ko nila og proud nako akong mga bayaw. Kay bisan gikan ko sa work, iniga muadto ko sa ilaha, mutabang jud ko sa mga buluhaton sa balay ko yan. Pasta forward lang. Bata pa lang ko DJ, daghan na ang gusto manguyab sa ako muadto sa balay, mamisita. Kaso ako manggod sa probinsya, basta wala mi klase, naara jud ko pirmi sa among umahan. Usahay ang mabilin sa balay, akong mangod din si mama. Para dili ko maminyo og sayo mga suot is kamama nga mga suot. Akong ituyo og suot para ma-discourage ang mga lalaki ko yan. Kaso kapag kugihan og buutan ka sa probinsya, mga ginikanan or mga lulo naman noon ang magsabot para ibuya ka. Basta forward, maujud ang gikahadlukan nako. Ibuya na ta ko sa akong lulo kuya dyan. Mo-graduate na ko og grade 6 atong nga time nga ibuya ko sa among silingan oy. Kay daghan daw og hayop og mga sugar cane. Basta adunahan daw, datay manggud wala na si Papa maong gisabot na ko akong mama nga mag-working student ko kuya.
Ayan na, thankful ko DJ kay ning sugot akong mama. Bisan maluoy ko niya kay wala na'y makalimpyo. Og makatabang niya sa among balay DJ. Love kayo na ko akong mama, maong kailangan ko maning kamot para niya. So fast forward, I was high school and a senior high school. Dagan jud magpadungog-dungog na ko nga manguyab unta daw sila sa ako. Kaso, dili na lang kay first study man ko. Thankful ako kasi girespeto nila ang akong mga decisions. Ana, fast forward DJ. Ani nga time, first time na ko nagkagusto og lalaki. Ay. Dili lang nako i-mention, siya ang pinaka-idol nako sa TikTok DJ. Galibog jud ko kay sa kadaghang nanguyab nako sa personal. Sa FB og sa TikTok, siya man ang pirmi magpadamgo nako DJ. Bisan wala kayo may communication kay pareho nga busy. Dili ra nako tas-on o ang akong sulan. Mangutana lang ko sa imong mga viewers, Kuya Jar. Okay, Kuya Jar. Mauni akong mga pangutana para sa imong mga viewers. Ang una niyang pangutana is dapat ba jud nga musulti ko sa crush nako nga na ako feelings niya nga babae man ko? Ay kaduang pangutana, ganahan ko mo graduate nga walay uyab, dapat ba nako sundon ang akong gibate? Ikatulo nga pangutana, tinuod ba ang giingon nila nga true love can wait at the right time? Ikaupat na nga pangutana, wala ko bawali sa kong mama og uyab-uyab pero nagpromise man ko niya ni atong grade 1 bago nga mag-graduate ko nga walay uyab. Dapat ba jud na akong sundon katong mga desisyon na? Ikalima ug alas nga pangutana ni Ejen guys. Unsay dapat nako buhaton para dili na nako siya madamguhan? Unsa man niya angay buhaton di ay? Okay, oras alas 2:15 sa kapunen. Kung kamo tanan kung kamo guys na mo'y mga kaagis kinabuhi, na kinahanglan og mga advices, kinahanglan og mga tambag o ganan mo ga ma-inspired ba ang uban, mamahimo ninyo nang i-chat sa tong Facebook official account Jada Ramirez Del Mar mga kaibigan, no? May i-chat ra ninyo sa akong Facebook official account kung ganahan mo nga mabasa nato diri sa live ang inyong mga kaagis kinabuhi, di ba? Okay, magbasa na ta og mga advice diya sa atong higala na si AJ, no? Every day, I love you more each day. Yan na AJ na comment from kanina ka Arab ug ba pangalan. Matud ba niya mag-aral ka muna te bago ka mag-uyab-uyab. So mo na itambag ni anang commenter na to ya AJ na ta paminawa ha. Mag-aral ka muna te bago ka mag-uyab-uyab. Na ayaw pag huna-huna ana oy. Hindi man huna-huna maribet. Para makalimutan nimo. Ay. Para sa kwadol eskwela una. Ayan. Unang tubag prangkahi sa imong gibati kay deserve na nimo. Ay. Yan yan galing kay Mami RG guys. Ayan ato bang usbon ang inyong ato bang usbon ugbasa ang mga pangutana na Ejen guys para inyog yung masabdan, no? Unang pangutana, dapat ba jud nga musulti ko sa crush nako nga na ako'y feelings niya nga babae man ko? Ikaduhang pangutana, ganahan ko mo graduate nga walay uyaba, dapat ba na ako sundo na nga akong gibati? Ikatulong pangutana, I know
never dreamed. Ang ay katulong nga pangutana, tinuod ba ang gingon nila nga true love can wait other time? Ikaw pa, tula ko bawali sa akong mama o uyab-uyab pero nag-promise man ko niya ni atong grade 1 pa ko nga mag-graduate ko nga walay uyab. Dapat madyud na ako sundon ka to nga mga desisyon. Ikalimang pangutana og lies. Unsay dapat nako buhaton para dili na nako siya madamguhan? Ayan, advice na mo diya sa comment section guys. I-comment na inyong mga tambag ni Agent. Yan katungod mana nimo nga kay ang love is inspiration. Yan kinabuhi nga nakabuhi oy. Dili na lang niya ingnon niya naibgan para dili siya makauyab. Ay, sakto sa bagaw no. Yan Agent na tanawa ang mga ilang comments na para kana nimo nga tanan no. Imo ra jud kaulingon ang makatabang day. Oy. Ayaw sunda imong gibati para makahuman ka nga walay uyab. Oy. Kanindot oy. Kami maayo. Salamat gaw. Yan may Amarja 962 good afternoon. Yan kapatagan ng Laag Davao de Oro coming from La Amarga 968. Yan kay Ganggang good afternoon na shout out kay Cecilia Buesa good afternoon. Og sa akong hipag nga nagigda-igda lang kay naay gibate. Ay Jokas good afternoon Jokas. Kuya Jaya tagay ko gapang text meet di ka para may lingaw ko. Ay. Wala sa text meet ang tinuod nga kalingawan oy. Good PM kuya, pasaton na lang ko sa akong anak nga natulog sa duyan kay gipatulog nako kuya. Siyempre natulog kay imo magipatulog. Kung dili na matulog kay imong anak imo mangkasab-an. Yan kay Inday, shout out kay Inday. So yan guys, kung namoy ganahan i-share nga mga kwento sa inyong mga kinabuhi diya. Kamay mo ninyo nang i-share dire para ma-inspired sa panguban. Kung nasa mo yung mga pangutana para ni Agent karon, nasa 5 ka pangutana nga gipangay sa to ano. Oras alas 2 sa 20 sa kapunon. Ayong hapon dol, shoutout ko sa akong ex-dol, dili jud ko makamove on saon pag move on. So sa BB Jen Rafael, sayon na ka nang magbubunoy. Kalimti din, maglingaw-lingaw kasi magkagalingon. Ayaw na si gunahuna, ayaw nagahuna-hunaan oy. Sino pag-uwan kay sige na magunahuna to. Hindi ka kamove on diya, kalimti siya. Naa ako DJ undan man jud DJ pagtatambahan. Naa ako DJ undan man DJ pagpatambag ha. Pero nga gumenda Rona, masam ni hubog ni si Rona go Rona o katayo sa hubog ron bayana ba. Paki-follow naman dyan sa mga nag-comment. Ayan, si Renz Trogyotangan na focus ka sa pag-aaral mo at darating din ang tamang tao para sa'yo. Oy. Comment from Maribita Poles. Ikaw, Radyo, ang makadesisyon kay nakadepende manggod na sa atong feelings. Ay. Watching po karon po ako katanaw sa imong live idol gikan ko naglabadolhi. Ay okay ra Chara Jean Morelio dia. Wala problema dia no. Shout out. Looy dudong dol walay nag-follow. Ay. Thank you po sa mga nag-advise. I put all them sa akong heart next time na pod magpadala ra niya. Oy. Salamat kay Agent sa imong pagpadala sa pagbahagi sa pag-share sa imong kaagis kinabuya. Kamo dang natanaw kung ganan mo share sa imong mga gibate, sa imong mga problema diha. Andam na ko ng basahon guys. Ayaw lagi huna-huna, i-enjoy imong kagalingon. Tama. Paminaw tong mga wala ka move on diya matod ba ni Mami RG? Ayaw lagi huna-huna. I-enjoy imong kaugalingon. Yan na Lord sa para lang sa kuha unahon ang iya school. Yan na EG unahaday mo pag-eskwela di matod pa nilinis. Kung usob or mo graduate na ko, salamat everyone and idol thanks. Okay, and welcome always basta ikaw idol. Proline pa ato kinsa tong secret nimo di sa imong gimension nga kinsa man daw. First later daw, pero mabalan sab namo ba? Hi DJ, kumusta ka DJ? Hoy, if me okay kay kamusta mga dia? Gusto magpatambag unsaon man DJ? Pag story kanang ipasa I send sa Messenger sa Facebook.
I-search sa Facebook Jad Ramirez Del Mar, dito nimo i-send ang imong kaagis kinabuhi. Okay, Idol AJ, ang imong number 1 nga pangutana, dapat ba jud nga musulti ko sa crush nako nga na ako'y feelings niya nga babayi man ko? Okay, kana mo nga sitwasyon dola, kanang na dapat ba ka musulti niya is na sa crush nako, na makay na crushan dira. Dapat ba ka musulti? Okay, magmusulti ka. Imong ipagawa sa mga imong i-share, ayaw itago, sige. Pwede naman siya nga ingnon nga, pero mura mag-word gayo, no? Pero pwede naman mo nga ingnon na lang nga na-crush na muamin na lang kaniya ba? Pero kinanglan, kung muamin ka, kung manguyab ka ni siya ni mo, ina po nga mag-study first ka. Kaya sugda po da ha. Pwede man na friends sa moron. Friends with the benefits, ha? Ito siya, no, pwede nimo siyang ingnon nga crush nimo siya. Pwede nimo siyang ipahibay-pahibalon. Kasi dahil crush po ganiya. Kung crush po ganiya, hindi maayo. Pero ayaw sa jog uyab-uyab. Arita si kaduwa nimong pangutana, ganahan ko mo graduate nga walay uyab, dapat ba nako sundon akong gibati? Ay, kani nga pangutana, yes, sunda ang imong gibati kay kaayuhan eh. Okay, unsa may kalainan sa nag-eskwela ka nga nay uyab or sa walay uyab? Kung nag-eskwela ka nga way uyab, way hustle. Kung nag-eskwela ka nga way wa ka na ba nga walay sigig chat-chat, walay sigig samok-samok, or in short, walay uyab ba nga sigig kuan-kuan mo, mas nindot makapokus ka sa pag-eskwela. Kung ari man kung ga-eskwela ka nga naakay uyab, mabahin ang imong oras. Yes, mabahin ang imong oras, oy. For example, anang orasaha is kinahanglan nimong magtuon, or else nakay ansiran nga assignment, or oso pa ba ang assignment karon. Unya kay ni chat or ni tawag ang imong uyab. Unsa man imong unahon sa duha, ang uyab ura nga assignment? Di ba ang assignment to eh? Pero basiga uyab ay unahon na. Pero mo na nga ako ikatambag nimo diha, mas maayo ginang sa pagkakaroon sa kay uyab. Naaman po kay mga friends, okay ra man, nakay katuking-tuking, nakay masyara ng mga problema, okay ra man na no. Pero nga ako kasi katabag nimo, mas maayo ginang wa kay uyab samtang kay eskwela pa ka. Kay magunsa ra ko ng uyab kung mahuman kay eskwela, pwede naman ka magdagag uyab diha oy. Mag-usara ng uyab kung human nag-eskwela, nindot kayang gibatian, ay pasaga dagag uyab-uyab, ayaw pa ng dagang uyab ha. Okay, padayon ta unahan magsuon. Arita sa ikatulong pangutana ni Ejin, guys. Tinuod ba ang giingon nila nga true love can wait at the right time? Kamo guys, akong pangutanon ni Muto mo aning nga pangutanan ni Agent nga number 3. Tinuod ba ang gingon nila nga true love can wait at the right times? Muto mo dili. Para sa kuha is medyo. Namoy uban dia nga dili kahulat ni. Namoy uban dia ni abroad ang mga asawa gilisan man gani. Sa ato pa wala kahulat. Okay, so to siya Agent no sana number 3 ni mong pangutana. Dili kay ko ka relate ali mangod kay basta. So arita sa pangutana nga ikaw pa, wala ko bawali sa akong mama og uyab-uyab, pero nagpromise man ko niya ni adong Ridwan Bago nga mag-graduate kong way uyab. Okay. Dapat ni mo nang sundon. Kay ni promise naman kasi mong mama. Oh yes, mama naman nimo imong gipromisan, imong gisaaran. So dapat lang gyud nga sundan na lang gyud. Pila na lang katuig makagraduate naman ka, di ba? Nga sundan na lang, tumana na lang imong gisaad sa imong ginikan or sa imong mama. So ginayon ko na mag-unsar ko ng uyab kung mahuman nag-eskwela, di ba? Arita sa ika-5 og last nga pangutana, unsay dapat ako buhaton para dili na nako siya madamguhan? Okay, ingon nimo, sige ka gidamgo, sige ka magdamgo niya. Ako lang pangutana nimo, Ejen, unsa man kanang nagkita na mo sa personal o wala? Nakita na mo ng tatawahan na? Kay talagsa ra ba ng nana bisan sa online ra mo nagkita pero masulod siya sa imong damgo. Matay gimulto man tani.
Yan na sa kaya Inday Angel sa akong silingan nga gwapa dire. Sa akong Ate Angelica, nga grabe ka maldita. Samot na niyang anak, mas labaw nga maldita. Askia pa sa monte. Okay, Ejen, mangutana ko nimo ha. Usa man ka ng tao nga imong gidamguhan sige. Nagkita na mo in person or wa pa? Kaya na-enjoy lang ang life nato habang may buhay, may pag-asa. Tama! Maulanong kahaponon, Kuya Idol. Oy, may hapon Madam Princess Joy Mustasya Awan. Shoutout po kay Estila Kotara from Joaquin. Maulaw mampod siguro ta musulti kay Bayiman. Pero sa panahon karon Mami RG kanibang pwede na siguro. Kasulay gani ko nga bahay ni hangyo na ako. Pero depende ni mo na agent no kung imo ba siyang i-try gasulti pero mas maayo nga ayaw na lang pura kay basi unsa ni bayhana oy. Mas may na nga ayaw na lang taguin na lang pabuta ang panahon sa ingon mo nga right time in the right person. Mas makapokus jud kag eskwela way uyab tama. Kapoy kaayo mi eskwela nga naay uyab kay hastang hasula. Hasula. Tama no? Di lang hasol kapoy god. Samot tag imo uyab imong silingan. Unsa pa ka ang LDR? 24/7 video call. Di yan totoo, bula lang yan. Waiting to the right time, dol ana siya. Waiting to the right time. Dili natin nood walay imong kung hihatag na sa Ginoo para jud na sa imo. Yes. Amen. Anin ang juwa kung di ka nakapagtapos idi kakain kayong dalawa ng saging ha. Okay lang kung kakain ng saging. Basta kay kakain kami ng puro lang labing-labing. Paano naman yung puro adobong? Kung palagi namang naglagubo Sige manggod ka gunahuna maunang damguon ka tora. Real talk na ni mame. Mo bitaw mo nang sige kag imagine or nahuna niya mo nang gidamgo ka ini kagabi So para dili nimo siya madamguhan pag huna-huna og lain. What if maghununa na lang kag mga butang nga maayo. Maghununa ka sa imong kaugmaon. Maayo na. Ayan, wala pa DJ Oy ang butanan ng uyab na ko personal FB sa TikTok raman ako sa makita din naka-friend. Mao ba di ay? Talagsara ka na yun no sa TikTok sa social media ra mo nag-communicate pero gidamgo gyapon siya basig siya na. Basig siya na ang right time para sa imong right person. Basin siya na ang right person para sa imong right time. Lain mang good paminawon, malagi lain sa paminawon no. Yan actually DJ, wala mang good nako siya sigunahuna pero every morning bago ko mumata madamguan jud nako. Basig pasabot na siya nga hapit na siya magpatimaw sa imong kinabuhi. Sana all na anay mo patimaw kami ani wa gyud. Grabe hugot nimo to. Dili ba ya? Luag-luag ra to Mami RG oy. Basin marong time ka sa tao ante Okay rang marong sent ayaw ra gid ka wrong time sa wrong person. Ayaw ra jud ka right time sa wrong person di ay. Nandito at umaasa lang sa'yo. Oras alas 2:34 alas 3 na mag-in live mga higala. Okay mga igsoon, this portion brought you by Tuba Energy Drink. Sa Tuba Energy Drink, di yung ka magmahay. Basta kung mahubog ka, matulog ayaw pangitag away. And also this program brought you was by Balagon og Hagunoy Herbal Haplas. Sa Hagunoy Herbal Haplas mawala ang katul-katul. Mapulihan kay nag mga